Hala, okay. Hello, pag-usap mga bay, no? Kauban akong pinaka-cute nga bahandi. Dara. Nanami diri karon sa balay ni Bay Ophelia. Nakidnap. Kanang abi na kog dito rami sa SM. Gidaday ko niya diri sa ilang balay, no? Oh, dara sila. Sila ang nagsundog atong cute dito sa luyo. Magkauban sa imo tong papa. Ay mo tumaguwang. Naram sila ba yan si nanay diri. Na kakayundom nung ko sa akong lola no, nanay sa dakong tawag. Basta na yan, laban lang nay. Umana may istorya, dapat na po dahil may barangay, baryo, lungsod ani, mulabi dahil sila. Mulabi. Oh, ya, doon ay. Dumi din ha, dahil Mga rasunable ni sila. Konsihal man. Konsihal sa, bit mulabi, sintro, ginay. Sintro yun. Sintro, Doon sa ilang Mulabi? paglulumapas ka klinika. Naa sa parkingan. Sa parkingan yun. Tuyo, kanada kong balay. Tuyo sa parkingan. Oo. Lagi. Oh, dera sila, hello. Ang atbangan na ilang paglulumapas ka sa hospital. Oo, bitaw, oo. Naami din ha. Nyawa na kakauli dito. Sukad pagputo na ko, ako ka. Lagi nani gibati si nanay tawon ay pray na to iyang health. Kanang katyabawon kay ko pagsuot na ko uy tawon si nanay. Murag na nadugmok akong dughan pero okay ra nanay. Iya mo kitag pagsulay sa kinabuhi. Iya kita ani pakibugno. Kayo, wa man gyud paputol ako di man mahimo di man. Kato iya nay kanang murag sagol na tanan ba so mao joy kasugod ay nakunik na tanan sa iyang lawas sa unsa na lang ang sakit. Paputol. Oh. Saka na dinhi. Mao bitaw na. Unsa may sinugdanan na? Gamay nga samad. Kani akong tail no. Oh. Kani kumit ko. At may burot man gamay akong dipisi. Kanaw na ko kung sa iso. Wa man, Iso. naman. Oh. Nen ako lang to siyang ipasagdan. Wa gini mo limpyuhi tabali wa. Wala yun. Oh, sige. Dito sa Oh. Di ara si Bay Ophelia siya ang nag-order. This is Inday Cup Cup. Finally, I meet Inday Cup Cup. Hello, New Jersey. Hello sa dito sa imong mga friends dito. Naa kay followers niya, friends nako. Oh, Hi hi siya. si Jean man yata na o si nalimot, nagloading. Mara. Nagloading pa. Hello guys, I'm here with Inday Cup Cup. Yehey! Nakalaag sa ko diri. Abi na kung dito ra ta makita. Umangaon sa daimi na yung mga pagkaon. Ano ha? Tara mga pagkaon diri agoy. Sabab na sa Wala siya tayo. kanang Di ay bangos. Sinugban. Di ay nukos. Okay. taon na siya na nimo ikuha na na diri oh. Diha lang na. Kira na magpakita na nimo. May ginapugod na sa day ka. Okay. Kapoy na kayo no? Kapoy na. Nagpurgod na sa day ni si Bay Ophelia. Congratulations. Ubay-ubay na siya ng mga nagpurgod pa. Congrats. Lagi. Oh, kamu dia. Sige, okay ra. Ikaw ba okay sa si MTL? Hala, oy. Ulang ta ana. Diri mo Jen. Say mo pa. Basta may kutsara. Layo lang yung amo. Oo. Okay naman, Pwede. ano naman. Sige, ali, magsarot na dito. Oo, lagi. Karang magbigos mo lagi ko niya. Magkuha lagi ko sa maayo bito. Mangita pa kong gusto. Dili. Oy, vlogger ni siya. Inday Cup Cup. Wala ni Inday Cup Cup. Oh, diri paghay mo sa. Sige. Hi mo na, si hi. Kana, kuha na na. Kana, Napuli ba yung sige na. Hindi mo kalimutan. Unay na, salamat kay Nay. Sige, kaon niya. Kuha na mo. Pagkuha lang mo diri ha, okay ra Das na. na, das. No. That's lang. Uy, silver spoon niyo. Dahil. Gusto na, kinamot na. Unaw dito mo. Asa mo silver spoon na ni? Diyan na oh. Dahil magbugas lang siya sa iya. Sa iyang kamot. Ay, dahil. Kinamot. Okay, ganun na siya manok. Oo, manok Wala lagi. niya manok. Kada sa. Sige na lang manok. Pagpuyog, Middle East, kaya ganaan lang dito manok. Siguro niya. Tiko lang Sige, diya. sige. Kuan. Ikaw. Gigi mo. Ali. Wala mo. Ikaw na iba, ani ba? Oh, ikaw ko kay gutom lagi ko. Lagi magdungan ta, ani na ba? Magmukbang ta. Alauna na. Sabay yan.
Magkuha to. Ani din ko din. Jud mo. Okay ra magkinawa, magkinawa na ko na Ako, kinamot ko ba? Lami mag ikaw ginamot. Okay, narabay. Dong, magkuha mo dyan yung ay mo. No ko day aya. Suwan aya sa pagkanong. Ay, wala kayo nagkuhan man nila. Sa may busy Paayo man, man. ayaw yung irito. Halos na lang irito tayo ng ato. Yung naghuwat pa muna ako. Pwede ito. Gusto na ito tiyoy. Bali, bakang Juice, wala yung juice. Nari, baligyan na luti. Ilang ka? Kuhan. Pero mangi man yata na. Crush? Ay, crush ka na. Cash, gina. Ano no, sa kita pumunta Kuha mo diyan. Tutu. Pagko na dong, ay, paano ni? Ganun. Nakita rin din. Ikaw, Regine, kani Regine. Wala kayo kutsara. Pero, Lagi. Tama, ikaw garo. samot magkaayo ko ako na misa. Okay na? Ma'am, ato lang is gawas ay kay mama. Oh, magdungag gani mo, na ay ko ana. Ay, mo. Oh. Kaon, Jud, kaon. Kaon ay kunan. Ito ba nilang magkasama? Mag-bless ka, Vita. Ay, Nanay. man. Bless ka, wa. Bless. Tutog. Ay, lang may gawas niya. Asa pa rin mo sunod? Sugita ba eh? Kuan, sa loob. Katong luya, 50. Ay, wato, ang ito. Ay, sorry guys. Dili ba, dili. Ano dapat loob? Ano na? Mabit na pa yung kuhan? Uga? Ngaon. Ngaon ta mga bay. Si? Gapon dito mi sa kuhan, sa South, kaya dito mi sa Simala. Mapakagatuloy. Ato lang po si Mala. Si Kuan niya. Limon. Mana. Katong pag-abot jud namo diri sa Ano ko. ka Si na Mala nimo? di mi. Kuhan na te, paano ko lang? Oh, kuan na kanira ko lamikin no. Dili, nakalimutan na to. Kay Ang sa bawal, lamin kay bawal. Ito. Pero kita ka gapay, kangangan mo. Kaya mabalitan awon. Di mga ang ganinyo. Mi kay sudan. Nanay. Ganun pag out, pag June 30th, di mo, order ko, di mo na, order ko mo, umani mo na basa sa akong message. Wa siguro ba. Asa dapit ka ato nagkuan. Katong ka na imong ginagamit ni Kanjoy. Uy, huwag ka na. Huwag pa ako. Bakit sa inong ko, finally, di ko ang ka na kayo, reply na. Kasi si Maka din Kay daghan kay mga comments. Maka lang eh. Kuan nung Nungay si Maka oh. Dala, sorry, ikaw na na siya. Maka. Abay din. Maka. Thank you kayo. Maka ngayo oh. Ikaw na baby. Balik ka na nga. Pila man ka kay years dito taon? 14 years. Mga 14 years sa Las Vegas. No, New Jersey. New Jersey din. Ay, sudan. Sakto na to eh, kadugay na ato. Ako ba na mo? Ako ba na gana mo retire mo dili? Ako na ko ba na ba? Unsang ka? Ako ba na ko di? Ah. May ginana kay kuan na hamsay na yung kinabuhi. Okay na. Ora man ang sumbangan ba eh. Wala ko kasi. Pasaan lang. Kaya naghanap ulit. Pasuda ba? Magbuwang. Ay, may luto ba eh? Sila? Abay. Salamat. Hi! Wala na, cute kay diri oh. Tawang, asa may pagkaon ni mo? Nana si Papa. Mag. Ano rin mag? Si Max. Welcome. Maka na. Maka. Nagkuha to sa labot. Dahil, pagkuha kong John Garvin. Wala lagi kuhan. Ha? Pagkuha to sudan ni pagpalit to sudan ni. Okay. Konde, Jen. Tingnan mo. Kau na tagbalik ko palit to. Palit kinabat to ising ayo. Palit og tulo. Diyan mo ka na. Naman na kalay. Hindi na maunta. Bayasa mo labit luok. Kuan, sa may...
kuan sa mana ni? Unahan sa Cordoba. Layo na sa Sprite ako. Sprite ako. Ambot ka, wag ko kay kaswito basta kay ako to siyang hangiwon nga makita ra mi sa Grand Mall sa Cordoba ba. Oh. Kay sulod siya kayo maglisod ko. Maglisod mo ka, labi na, kung hindi ka, bibita ka suwito. Yun, kaya mo may pagsalta ng Cebu. Sa Cebu. First time nyo Cebu, right? Really? Daghan ako na aktuan tungod po sa mga invite anak. Kadumdum ko. Kala na ko sa sakyan anak. Langas lang sa driver, hoy. Angkol, inaog. Dili ba, lisod, lapu-lapu to, relasyon? Di pwede mo siya pa-park mo. Ano yung part mo dyan? Oh, naog ko sa park mo, daghang minute mo na sakayan. Oh, nairan. Yeah. So, Pati access sa part mo, no? Yan, good. Balik, ano yan, tabay? Kaya, kung ano kita pagkusyo ba? Sa may tinibusyo. Nita pa rin yung lugar. Ganyan. Gusto kayo yung lugar. Dili, di ka pwede dili mga tuwag. Di mo pwede bawal. Dili sa bawal, hindi na bawal na. Na may ibang subdivision na pwede mag-business. Nabi ka, Mugina. Sila, di, wala nila alaw. Hindi ka na ka pwede magpura. Ano na yun? Offense? No. Oh, Mga kapit kang Starbucks. kaya po na, nagkit ani mo gawas niya. Kung Amerika, may offense na ang mabalas. Luto pa lang. Malamig sa luto sa buyag. Kaya luto ni? Ako mangod, kasi sa amin. Lamig ibo ka luto eh. Namatay ka rin dali abay. Ako yung karineriya o tuon mo. Dili nga to sa city. Sa may Guadalupe. Birin sa Guadalupe? Or, Guadalupe ang lugar. Simbahan na Guadalupe. Oh, dia dito na bana sa Gudia. Langop sa Guadalupe. Nasa dia? Dili na. Umod lang. Kita po ato minsan na dito. Nangan mi dia sa. Layo ibig ba ko yan napag ito eh. Mga Mga ako lang sa inyong kwarto. Inyong party ito, mga inugit. dito sa bunok siya. Sige pa sa loob. Oh. Wafer, cracker, and cream. Coffee, always a great combination. That's the tradition of these bars. Di ba maninda mo mga to sa asa mo? Adapit. Just open an Katong sa Cordoba na more Oo. mga gabi eh. Oh, atong may klase. Pag walay klase lang. Pero pag naan na, hindi na magtabang sa kong kilay. Kaya na yung mga estudyante, magtutok ako. Ang bakit pa, no? Sabi, Uy, basin, ikaw ang sabi sila. Sila, basin, mauwalang sila. kailangan ka silang bala. Asa man to? Pagkakanga sila. Minsan mo kasi, paano? Nagpaayong dito, kaya ako ma-aircon, 7 years kaya, wala ni tao diri ba yun? Bago lang ito. Ha? Bago lang marriage. Oh, ako, for good namin. So, mo nang, every time mo ali ko kung bakasyon, unira 2 weeks, 3 weeks, ana, balik na yun. Nga, kisay mabilin dire. Wala lang. Uy, Siyara, karang doon lang niya. limpyo, anak. Uy, tao ba yan? Magabot yung bala. Magaw. Tao. Nagkong sa katikon, mag-out. Luod siya, no? Look. Buwan ka dun ka ng tanganan. Mingawa ba ani? Mingon siya, mingawa ba ani akong ang buwan? Nalabit ako ang Buwan ka. Buwan nga sila buhay ba? Basta kung sa kalikon mong balay, basta may tao. Isa mo kay gabok, naidangan tao, bigay ko ma. Tumpag kayo. Ay, ito pagkabot ng kubi. Nagpasaba ito ko diri. Daghan lagi kayo diri. Parehas sa mga ba, kung kago na, lusot ng mga adlaw. Pero daghan ang tao, pero hindi ko siya mapagkag. No? Oo. Ikon kayo, no? Bakit? Tanki, masasakan. Ikaw nga. Tubig niya. Tubig ka. Uy, dugang ka mo, ano pa? Nakuha ko lang sa sabi ko. Kung dapat may nagawa. Salamat ako, boys. Okay, butang. Lagi na lang diri.
Wala mo sumusunod. Pila ko. Apa yung pagmangkon, oh? Mamamog na ko eh. Oh, karon pa ka? Wako nila yung bay. Naaman, pero inis lang. Ay mo mangi, bahakan. Ha? Mangi. Okay, tigkuhan mo ko ba? Hindi mo mag-live ka na mag-live ba ako? Basta ako. Basta nara ko ba? Hindi ako mag-live. Nani ako sa boy. Ikaw, hindi. Kaon pa ka? Kaon yun. Ayun, pag-bisig niyo, kaon na rin. Kaon ako. Asa ba dito ba? Pagkoto. Bugnaw na yung kuwan? Bugnaw kayo. Ha? Bugnaw kayo. Oo, kakatawad. Oh, kakawal. Last gitawad ba? So, open ang ito. Gusto niya, imo niya gikas or bulukan niyo? Ano ka? 3 years. Bilang buwan? One sabay. 23. 3.1. Milyon? Balay na yun. Ah, saan ka? Oo na ni siya. Oo. Ah, Kaya, di daw na nang kahap, dahap among loan. 5 years, wala ako nag-years para sila pa siya ulong daw. Dali lang sa ayo. So, next order na ito. 5 years to pay niya? Oo, pero ako among giin pa 3 years. Gusto na ka? So, among giin pa 3 years. Ah, ayun no. No, ito dyan yung. Sa'yo man daw mahulan, mas makales ka sa ano na. Ay. Ma-discount lang ako. More lang di. Mau lagi? Jen, naik tubig, naik kuan, naik Magkuhan mo ko. Ay, kuan mo. Tubig. Ay, oo. Ay mo ka, okay. Oo, nandita. Naro may vlogger dire. Oo, lagi, okay na na. Pagay mo na, kita mo nga doon sa Amerika. Ay, sa mga uyab Sa sa iyo. UK, sa Okay na na. Sanan. Kuhan man na ka na all around the Philippines, all around the world ay ilang Ah, Pilipinas. Migo, hi, yung sawa migo. Ano? Ayan ako. Ayan. Unsa? Hi, sa mga silingan. Mga kaaway, katamping. Ay, tanan. Masilingan ra? Kung galing yung pamilya day. Ang dana to. Ha? Dana? Dana to. Kuan pa sabay, sabay. Balik na ako. True kayo, nagduwalungan din ako order. Balik na ako. Ano kasi? Ha? Ulo na sila na eh. Dua kalaki, kami nagduwalungan. Dua ka laki na. Ito, katungit na ko silang ibiyaan ay. Okay na dito, manarbaho lagi sa Nabaw kanila. na. Huwag magyapon na hihinga. Wow, ay magbili ka. Kaya daghan, di mag-ibuli na rin. Pero kung dinirigap ka, mabuhay man ka, basta sila ka magsinapula. Oo. Okay lang. Okay na ba, resibo? Kaya, Sabi na dito sa amo kay doon may pizza. Oo, Ang ay, resibo oo. sa daw lang kay tao. oo, oo. Dito nang piso ilang papa. May balik ka na gusto ba? Wa man. Oo, sa Manila daplin. Nakindahil. Daplin. Hindi ka na nga balita. Ano ba ito? Oy, labaw ko ba? Yan, nakauban pa, mga bata. Makagawa Oo na na ka. eh. Nalula. Yan, pagkabay. Oo. Ngayon na din, manikaya itang Diyos ka. Magkwarta na yung kanya, makauban pa yung mga bata. Malimahan pa rin yung tarong. Sinuto na ba? Yan dito. Latas, natas sa layo. Sige, pagkabalakan. Ay, ano sana? Migo, install migo. Tunganan ba? Oo na na eh. Nagibrasihan yung mga kustinuron. Ato man Kaya gawon. naman ko eh. Ato man gawon. Oo. Yung karang vlogger. Kanang mag-anak ko. Dagan ko kasunod ba? Lantaw. O dahil makita ka niya. Tanawa lang niya sa YouTube. Tawag niyo, kita ka ma. Nakoy lang ang video niya. Subscriber mo po niya. Nga lakaw, kinabuhi ba na eh. Ako briro na sa ulo pa na ako. Ako karupugri ako. Bala, dagang briro na sa guwapa. Sila katawa.
Diyan ka foreigner ba? Sir, Na. ini ba? Kung ko na sa tumingo ako maghanap. Pwede pa lang yun, okay na. Domingo, bol kayo. Sige na kang di maghanap. Kanon ko sa may imukuan nito. Trabaho? Ano ako sa kuwan? Wala na ito discount. Ako ikuan ba? Parang... Pag lain adlaw, naaram niya siya. Kung kalugar ka, naaram siya. Yeah. Siran niya, balik siya. Bangon naman ko. Kailangan niya ba? Dali ba? Mag-register ba? Ano kayo siya kailangan register, ma'am? Istirahan na siya kayo. Ala, salamat kay sa paniud to, lamig kayo. Testingan ko tanong mo. Ngayon na, lang ko. Oo, mag-text na kanimo. Oh, manha ka. Awod na yun ako siya. Kanang ito siya, gawin. Tingi ko no ganang receipt ang yung paper. Singil lang sa doon. Oh, sige na yun. Mag-aaral. Ito ka rin ba? Kita ka din ba? Ito rin kita nila. Siya, awal pa pa. Wow, wapo kayo. Ano ba? Ang sabi sa sa hindi na. Kamali pinangyang yang figure niya okay. Ako yung Ay, so, may nikuyo ko, kaya man sa puton. Katong, katong usa sa puton, gito dako. Tumiwat si Umbana? Sa puton kayo. Replica dito sa Umbana ba? Pwede mo kakuha nila. Magkakaluha. Pakipapa kay ito. Di ba, kani man? Kani mo yung Amo ba? mga kapapa. Kato, langi kay ito na ko. Pero, Ang katong kamo ni Charing bitaw ati Charing dito mo sa Davao. naglantaw sa kanya de. Oh, Ay, kang ati Charing. Daraw. labay la katong murag sunod sa sunod sa sunod sa Danau. Niluan? No, Liluang, Compostela, Danau, din. Katmon yata. Karaming. Ah, Carmen? Ano yung Carmen, Katmon? Oo. No. Lami juga kayo magkaong kinamot. Uy, way kainis nila na kinamot yung daplin ko Tinamot sa... magkukumay, ba? Bisa na pa kung bana? Siya makatubang pa na kung bana. Ano siya? Lang. Ano to siya na kinamot ka ba? Pero matingalan na sila, ano kung matinamot ang mga Pilipino? Lami ikaw nga nagkinamot. Daghan mo kag makaon. Kung makunsara kinidro kay igat-igat mo. O yan, yan. Mayroon kag makaon. Kaya saba sa kayo, nagturo na sila nag-away ang mga Pilipino. Nagad ko kay mga tingog. Mo dito hasta kung amo. So, nag-away mo? Hmm. Okay na rin. Kalit talaga lusot sa kusina. Layo-layo ba ang kusina? Uy, what happened? What happened, man? Hum-hum na na. Nawa, uy, nistoryahan na yun kami. Yung lang nag-away mo na iba at kusina kay mabisay, dagko ba yung tagtingog? Kalit, ugdagan ako nga mo, what happened? What happened? Magsingog yung mga tawa. Okay, kay buutan. Buutan niya mo. Saan, gawas sa dang, hindi maunay. Pagsulay ba? Ikaw ba? Karang makakita ko ba? Uy, karang kasi pagkulatan. Oo, bitaw. Pang priso. Uy, ana nila, no? Yan. Looy ba? Diyo, Kaya magkasing pangbuson. pang No? Hey! Ham ka to! Ah, dahil ba? Kuha ka balay-bay. Para natin kasi makita. Mo dyan na akong plano, giro. Kung pangandoy sa kinabuhi, anandoy ka galingon ka, uy, kasi balin. Oo. Yan, ang abang ka. Sayang kayo mga Pero abang. mamalin na sa kli. Unya, mamalin yun niya. Mga kata mong ba na siya? Nagkamot dyan ko nga nara sa duol may balin kay. Ang mga bata, ang pag-isilo nila ba? Kapita, no? Oo, ka, bigla na isad ni sa kwan ba? Nagsukok maayong anong dako ng big kurinti. Ah. Ingko nga, kung sa may problema, kung dako nga, naman may submitter. Yan lang nga, may gabon niya, hindi lang kami. Oo. Sa mo, ang gipupo, di na lang ako. Ako nagkuhan ko na kanang namoy your own good na Metro, kuan, submitter ba? Yan, ano, tukuhan siya. Ano sa may... Oo, wa na may daghang pangutana, kung daghang gamit, daghang na may gamit. Ingko, wa kaya ba kung daghang may gamit, nga may submitter. Kaya ikaw may nagbayad. Oo, di man sa kukuha nga. Ako na pandang sa tanan ng dungan. Kaya ako ba yung bayad?
pa ng pagbutang sa mga dala ito, ito na ninda. Kalit na imo nga, pangita na ako po yan. Mabatasan. May batasan. Delivered ba? Niya, uyuan mo yun. Oh, yung kanina mo? Di, yan papa. Ah, Panintin ay mo din partner taga Cebu? Di man taga tubod, lanaw. Tubod ka sa magtubod. Lanaw del Norte. Tubod, oo, tubod. Mindanao, no? Mm. Pero akit man sila din. Magianap yung kagaya. Wang, ganyan na po siya nga paningkamot. Paningkamot, dili para sa imo, kasi para sa imo mga anak. Sige na may bukit. Ah. Na, maraming lado. Ito ka. Mga dagko na ba ang mga bata? Dagko sa konsumo? Oh, ito. Magkadako sa gasto. Noon. Lahi biyaro, may kita sa una bukid. Right. Kaya, kung tintura kayo ta sa nagmay nga, inato nga mga... Ako, lahi na ba? Oh, lahi na sa ikaw. Labi na na bata. I want your kids like the best one. Diba? Why inahan nga? Dili na ihatag ka ng best. Na, ikamot kita ni. Bata mo sa pinaedad mo. Bata mo kay kalang taon, no? 47 ba? Hindi malata. Mau ba? Mag-30s na ba? Salamat ba? Wan man sa imong picture, wan mo na ako lantawan ko. Medyo ko yung idea, sa idagboy, ano akong kamit karon ba? Kaya wadyo na ko lantawan yung profile. Tungkol sa kasagran, Oh. kuwan, mga followers. Hala, wadyo ko nisugay sa profile, basta sige lang kung lantawan niya sa tubangan sa isim, ha? Kaan mo, wadyo ko yung idea sa inaong. Wadyo ko Kung sila niya kung gipakuan, kaya. Iyon ko, hala, bata lagi, yan ako pagkakita. Ikaw na, bay ka na naka-green. Yeah. Sila dapat Bata lagi. gipakuan, kaya nag-barbecue man ko. Ah, magali ay. Ko busy ron bagay, wala ka okay messenger. Ay, salamat kayo. Ayun, dapat balik niya, deliver. Kuhon. Kami sa kayan siguro ikakonsulasyon tayo mo dili. Nay, kuan mo pick up. Ay, mo pick up pa sa kayan. Sige, bye-bye sa dia, bye-bye. Nay, salamat kayo sa pag-invite diri. Salamat kay Hi. Hello, Nabot na Angel. Oh, Angel, I like you, Angel. Bye-bye sa dia, bye. Bye-bye sa bye-bye. Taas na na. Taas-taas na yun. Mm-hmm. Tapos naman. Ah.